Nagbago ang color siyang naong atong tanaw na. Katawan ng ganyan. Sige guys, sige. Play na ko. Puti pa kayo no, puti. Puti pa kayo lolo. Namo. Wala pa siguro ni siya kasaway ko ano kanang uyab-uyab ba. Compare katong primero o katong namuha na siya kay para makita niyo ba. Na. So nakita niyo diri sa screen. Ang kaning nasa kilid, puti pa kay siya diha. So karon katong nagduwa-duwa man ni sila katong ano ba, pasapasa sa ba. Karon namuha na siya, mura na siya gubog tanawa. Mao siguro ni kung ano mga kuan ba, mga tao nga wa pa kasuway siguro uyab-uyab ana ba no, murag nakalitan sila ba murag maghubog tanawon.